Sa iring. Cat. Sa kanding. Me. Ay, unsa yung sa kanding ba? Good. Good. Unsa yung sa mata? Eyes. Sa baba. Mouth. Mouth. Unsa English sa iro? Dog. Sa tiki. Lizard. Lizard. Sa pato. Ha? Pato. Duck. Duck. Ay, unsa English sa ilong? Ilong. Sa dunggan. Head. Sa buhok. Hair. Ha? Hair. Unsa yung sa buhok? Hair. Ha? Hair. Hello? Ay, wait, laro. Tarong baday. Hair. Wow. Here. Day. Unsa English sa manok? Chicken. Sa Baka. baka. Head. Ha? Unsa yung sa baka? Cow. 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 Oy, taka! Mangka kabayo ng horse. Unggoy. Unggoy. Dali sa day. Tanong sa day. Kiring na sa unggoy daw. Unsa English sa unggoy, day?